why not also use human reason to reinterpret the New Testament as well? After all, science has never shown that a man can rise from the dead, so maybe the resurrection was just a spiritual one. Of course not. You know, it's time that churches and Christian schools began upholding the authority of the Bible from the very first verse. Christians need to understand that the Bible provides the true history of the world. For a summary of Earth's fascinating history, read Ken Ham's free booklet, The Seven Seas of History. It's available on our website, AnswersRadio.com. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Erica Marie Sorhio, Level 10 of Landmark Baptist Christian Academy, and I'm listening to 106.9. Landmark Radio 106.9 FM. Mudalit kaninyo ning tulumanon ang maayong balita. Ang maayong balita tungod kay ang makasasala kinahanglang makahibalo nga kalaglagan ang tumoy sa baliko niyang dalan. Tungod kay ang kaluwasan gitanyag nga walay bayad ngadto sa tanan, apan ang katawhan buta niini nga kamatuoran. Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo hapit na mobalik ug ang tanan kinahanglan mapasidan-an aron makapangandam. Gimugna kining tulumanon ang maayong balita. Og karon ania ang inyong magsisibya.
Lucas Kapitulo 18, versikulo 9 ngadto sa 14. Ug siya misulti ni ining sambingay ngadto sa pipila nga nagsalig diha sa ilang mga kaugalingon nga sila matarong og mibaybiay sa uban. Duha ka tawo mitungas ngadto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa Fariseo ug ang lain maniningil og buhis. Ang Fariseo mismo mitindog og nag-ampo sa ingon, Dios, ako nagpasalamat kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tao, mga tigpangilkil, mga dili matarong, mga mananapaw, o bisan ingon ni ining maniningil og buhis. Ako nagpuasa kaduha sa usa ka semana. Ako naghatag og mga ikanapulo sa tanan nga akong naangkon. Ug ang maniningil og buhis nga nagatindog sa halayo, dili gani makayahat sa iyang mga mata ngadto sa langit. Apa nagpamukpok nganha sa iyang dughan nga nagaingon, Dios, pag manuloy-on nga ni kanako nga usa ka makasasala. Ako magsulti kaninyo kining tawhana, milugso ngadto sa iyang balay nga gipakamatarong hinuon kaysa usa, kay ang matag usa nga nagapataas sa iyang kaugalingon ipaubos, og siya nga nagapaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mahigala mo kini ang pagbasa sa pulong sa Dios karong kahaponon gikan sa basahon ni Lucas Kapitulo 18 versikulo 9 ngadto sa 14. Dalaygon ug balahan ng Amahan, salamat Ginoo laing kahaponon nga makasibya na sad ko dinhi sa kahanginan. Lord, nagkinahanglan ko sa imong panabang karon sa akong pagsibya. Ako nagkinahanglan sa imong kaalam, Lord. Busa giyahay ko pinagas mong Holy Spirit. Kung sa may akong sala nahimo Ginoo nga mahimong babag sa akong pagsibya karon. Ni ako nagpaubos ng walingon o nanghangyo kanimo. Ngayon man ko hugasan, Lord, pinagas mong dugo sa Kristo Jesus. Ako nahuna ang kasing-kasing akong baba. Magtiburan ko pagkatawar ug itugyan ang kanimo ning kapunon. Himo akong palangin sa usang naminaw kanako. Ako naampo kanimo, Lord, nga tabangi ko Ginoo. Ako naampo kanimo Amahan nga hatagi ko mga listeners o gitugot nga doon ako'y hatag ka nalang kay balo gikan sa imong pulong. Ako naampo kanimo alang sa matag usa nga naminaw na ako nga wala pa nakaangkong kaluwasan nga maabili ang ilang hunong kasing-kasing sa kamatuoran, ang kalawasan makaplagan lamang namo diha ni Kristo Jesus. Maangko na pinagis pagtuo o dili pinagis sa among kaugalingong kahimuan. Dili sa among kaugalingong pagkamatarong. Maangko na mo nitong kay ikaw puno sa grasya. Ikaw doon ay kaluoy. Ikaw doon ay gugma. O nga kami kung mudawat lamang ni Kristo Jesus nga among luwas, maangko na mo ang kinabing dayon. Ug alang sa usa nga luwas na manag-usa Kristohano nga minaw karon. Ako na ampo nga ikaw tandog lang sa kasing-kasing nga sa nahibiling mga adlaw sa di pa nimo kami nimo lalinon. Hatang ganim sa grasya magmatinumanon sa imong kabuton silang kinabuhi. Nga makabaton sila kahingawa alang sa kalag sa uban. Aron himuon nila Ginoo ang kutob silang mahimo. Pagpadangat nga tukan nila sa may balita sa kaluwasan tungkol kay hapit na nimo kami kuhaon. Hapit na kami nimo lalinon. Ang mga ilahanan nga among mabasa sa mga pamantalaan, madungog sa sibya sa radyo o makita gibalita sa TV. Nagpunting gud Lord nga mubo na lang panahon nga diin kami makapangalagad kanimo. Usalod ako ampo kanimo himo ang madaogon na pagsibya karon sa imong pulong, kini among giampo gipasalamatan kanimo. Pinagis na ngalan ni Kristo Jesus nga mong ginuman luwas. Amen. Welcome sa atong tulumanon karong kahaponon. Karong adlaw Abril Pizza 9 sa Abril. Adlaw Huwebes karon o Abril na tayo mahigalaan.
Sa to pa, tulo na ka bulan ang natapos sa tuig 2020. Niya na sa ikapat nga bulan, ang bulan sa Abril. Karong adlaw, Huwebes Santo karon. Alang sa tumang kahigalaan ng mga Romano Katoliko, karong gabi dakpo ng Ginoo kay ugma siya ilansang sa krus. Biyernes man ugma. Ang uban tingali karon nangandam na kato mga lukay nga gipabinditahan. Tiyali human nagbindita talino na ilan na ipamutang sa silang pultahan, sa ilang mga dingding, sulod sila mga kwarto, sa ilang mga altar, kalagi kuno pag-abog na sa dautan, pag-abog na si munyo. Okay, so muna ilang tradisyon nga nasunod gikan sila mga katigulangan. Then ugma ang uban mag-utan nagtag kanang kanang 12 klase nga utanon. Ako sa bata pa ko nakasuway ko ako ni kanan. Panahon sa ning Semana Santa mag-utan og 12 klase. Sa una ang Semana Santa kay tiinit man gyud, sa una bitaw sa nabasibrahan ako ang Semana Santa ting-init gina siya. Kanang Kwaresma ting-init na siya. Pero karon kay mura usab-usang panahon no nga na sa tiguan na pod, murag ano pod ba? Pero kanadto kasagaran ning Kwaresma ting-init ni siya. Okay. So para sa uban wa pa kahimatas matuoran, mamatay na sang Ginoo ugma sa hapon kay ilansang man kunong Ginoo kuno. Unya kasagaran ni kahapon ugma daw nay mag batbat sa kitawag og city palabras ka na bang 7 ka katabusang pulong gilitok sa Ginoo samtang nagbitay siya sa krus dayon niyang kamatay. 7 ka mga pulong. Okay? So batbato na nila. Then kasagaran gyud mga tao panahon sa Semana Santa makalit og ka butan mo undang sa bisyo, muundang sa sugal, magtinarong. Pero inighuman og inhuman sa Domingo Santo, mubalik na sad sa andan. Ingon ana maghilaan ang kausaban ba nga tinukmod lang bitaw sa tradisyon, dili gyud tinukmod sa relasyon sa Ginoo. Kaya kung ang tao dunay tinud-anay ang relasyon sa Ginoo, bisan asa pa siya o bisan kanus asya, magunahon na siya paglipay sa Ginoo nga mo'y nagluwas niya. Kung ang tao makasabot lamang sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo sa iyaha, kung kanang maong kaluwasan gibugtian sa dugo sa iyang butong anak, kanang maong kaluwasan libre, walay bayad, maangkon pinagkispagtuo, kay maangkon kini sa grasya ug kaluoy sa Ginoo, na maangkon nga siguro makasabot siya ba nga kagrabe no, napasaylo ko, naluwas ko nga kadautan ako, nakasiguro na ko mato sa langit. Sumao na nga ang uban magbag-og yun. Magbag-og yun ang higala mga tao nga naa na nga paglaom ba din kung mutuod ka ni Kristo Jesus ng imong luwas kod ang belang espiritu sa Ginoo mo sulod diha sa imong lawas. Sumala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Ato rong basahon god. Efeso 1:13. Ang sige ingon din Efeso 1:13. Diha sa kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kinsa usab human nga kamo mituo, kamo gisiliwhan ni anang balaang espiritu sa saad. O sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo unang Korinto kapitulo 3
Okay? So naano gisiliuhan ang tao human sa mituo sa maayong balita, gisiliuhan siya sa balaang espiritu. Diyan sa unang Korinto 3:16 na inapuno sa Ginoo, wala ba kamo nahibalo nga kamo mao ang templo sa Dios ug nga ang balaang espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. So sa ato pa ay dihang mituo ang Kristohanon sa maayong balita sa kaluwasan, ni puyo diha niya ang balaang espiritu. Mao na siya ang hinungdan ngano ang tao kung mudawat ni Kristo Jesus do nagay kabag-uhan ang iyang kinabuhi. Nabag-o siya tungod sa Espiritu Santo nga naa sa iyang lawas nagpuyo. So mag-isuan mo resulta gina og kabag-uhan. Pero kung ang tao walay tinud-anay relasyon sa Ginoo, mo likay siya sa pagkasala tungod kay mahadlok siya nga unsay kasaway sa uban, ikasulti sa uban nga nag-apil na ba kuno sa seminar, doon na ba sa posisyon sa kapilya, mo ni naara ba sa ranggo sa katalingban. So tungod sa ubang tao o tungod sa magpapa-impress siya sa uban, mo nang hinungdan nga magbag-o siya or mahadlok siyang awayon siyang asawa, mahadlok siya nga mabadlungan siya sa imong mga anak, mo nang mag-usab siya. Pero kung magtago-tago siya, inom, kung way magkakita. Pero kung ang tao doon ay ginawa siyang kasing-kasing, siya mismo doon ay gugma sa pagkamatarong, siya mismo ang maningkamot sa paglikay sa sala. Di man tingali totally yun nga malikayan ang sala, pero siya mismo maningkamot sulod sa inggolingon. Okay? So, mga higala, nahinaot ko nga ang atong kabag-uhan na angko na to tungod kay doon na tayo personal nga relasyon sa Ginoo. Dili tungod kay buhaton na to ni kay para sa ubang tao ma-impress nila na to, daygon ta nila, di na mao. So kung ang imong kausaban tungod lang kay Semana Santa na siya or namatay ang Ginoo, tapahaw kaayo na siya nga kausaban. Tapahaw na ang kabag-uhan. Mubalik ka rihapon ka ng bisiyuha human sa Semana Santa, human sa Biyernes Santo or human sa Domingo Santo. Okay? Ato ditong gitimbaya ang ato mga tigpaminaw no ni atong tulmanon. Mayong gabi ikanyang tanan. Akong gitimbaya kato mga tagalagyo unahon na to timbaya si Mrs. Evangeline Batuhin ay asing ato sa Luzon area. Then si Dudong Z.A. Makatol na as Iligan sa Puro 4 Barangay Luinab sa siyudad si Iligan uban sa iyang papa ug mama. Then atong gitimbaya usab ang mga kahigalaan nato diha sa Cebu, diha sa Siquijor. Di na raban sila katabok diri sa Bohol no tungod sa community quarantine. Hinauta nga di na mo kuyanap ang coronavirus diri sa Bohol, diri sa Visayas. Kung mahimo gani diri sa Pilipinas, aron nga muundang na ning maong mga quarantine. Ngay ko pag-ampo nga hapit naman gyud ang lalinon sa Ginoo ang mga tinubos nga nas kalangit nga muundang ning pagkuyanap sa coronavirus aron nga patagaan ang mga Kristohanon og katapusang higayon. Pagpakailap sa maayong balita sa dili pa maabot ang gitawag pagsakgaw. Okay? So ubay-ubay na ang natakbuyan sa nagkalain-laing mga dapit sa kalibutan no, dito sa Amerika, sa Italy, sa China, sa Germany, sa Spain. Di lang kay ginatos ni libo. Abot tag marag hapit na mo 2 milyon ang natakboyan dito sa kuan. Ang total nga itingali marag 2 milyon na ang takboyan. So mao kita diri sa Pilipinas magilaan kung Kristohanon ta, mag-ampo kita nga di unta mahitabo
ang nahitabo dito sa laing bahin sa kalibutan sa itong nasod. Okay? Mag-ampo kita mga Kristohanon. Ala anak. Pag-ampo na to nga, doon natitinguha po nga, mo sangyaw sa may balita sa mga tao. Kay, mo man ay usa sa mga rason nga nung ating hatas kinuuba, nga nung di patakboyin ang pakuyanapon ang kagaw ng Pilipinas, ang makahatag patagdugang kahigayunan, ang matagaatag dugang kahigayunan, nga makasangyaw tas may balita. Kaya kung mukuyana po maayo ni mong kagaw sa Pilipinas, bisan kan ipapanghatag og basahon, maglisod na kita. Kung ato mahimo kanang naaragi sa cellphone, sa FB, o sa mga social media, o sa radio. Okay? So, akong itibaya ito ay si Ricardo Aquino dias Cantigib Albor, din si Lilibet Marata dias Danau Albuquerque, Antequera, din si Pel Sumatra sa San Isidro, then si Claire Tamsi dias sa San Vicente Baclayon, ang Rendon family, sila si Brother Zilo o si Mrs. Gertrudis Rendon dias sa Tagihon, then si Brother Peter Pamador, kung nasa'yo po nasa Ubay na siya. Okay, si Brother Peter Pamador sa Ubay. Then si naatay Tigbaminaw des Mansasa. Then as Puruksay sa Barangay Tutulan ng Lungsod sa Dawis. Okay. Then si Mrs. Baby Bernaldez na asa Barangay Sungkulan sa Lungsod sa Dawis. Og ang Batuhinay family diha sa Sitio Kanggining sa Barangay La Libertad sa Baclayon, may hapon kang Mrs. Lorita Batuhinay o sa iyang mga anak si Bikbik, si Yinyin, o gisa pa ng ubang mga apo niya diha. Si LV, marag usa na sa mga kagawad sa Barangay La Libertad, may hapon kanimo diha kagawad LV. Okay. Then din ako kalimtan ang akong mga mahal sa kinabuhi di sa Barangay La Libertad, Baclayon, ang akong pinalanggang inahan nga si Mrs. Hipolita Morales, nga ako nang gimikamingawan tungod kay taon-taon nang wako kuli sa mua. Sukan nagsugod ning community quarantine na anak ko rin sa Dawis permi, wala ko katabok sa Baclayon. So, maayong hapon kang Nanay Pulita, uban sa akong manghod nga si Yoyo o si Junjun. Then, ang akong uyuan nga si Tio Dolping Morales, uban sa mga apo diha o si anak nga si Lucille o sa mga anak ni Lucille, sa tanang mga sakos pamilya ni Tio Dolping, o sa ako mga kaigagawan, mga pag-umangkon diha sa Barangay La Libertad, ako mga katagibaryo diha nga naatali uban taling na minaw ni akong drama, akong programa. Mayong hapon kanintanan diha. Nahinaot ko na amos kamay kaimtang karon. Usa lang gid ka marabag kuan ba? Kung palitan ning panahon na mo gid pagkuyanap sa virus no mata kay bawo gid no. Kana bitawng kuan lang. Kung naabitaw kay sore throat bitaw no, ay kumpiyansa kung makahimo ka usap kag ahos. Pag-usap og ahos niya kanang ako ang pinuhag usap kay kanang masagol gid sa imong laway na tunlan na siya. Kay mo unay mo patay sa coronavirus sa imong tutunlan. Nya patasa sa kaupas ka adlaw nga maglimugmug ka o kanang maligam-gam nga tubig sa gulan nimong gamayng asin, kay ang asin maukuno ang mo guba sa lawas sa coronavirus. Ako lang na sa nabasahan sa post sa Facebook. So buhatan ninyo din
kung mahimo mo inom mo permi o kanang salabat kan abang maglaga mo luy ba magdugol kon luy pabukalan balig 8 minutos na imnon na ninyo. So alang sa mga naminaw karon masunod tas protocol sa gamahanan may tungod sa community quarantine kanang mulakaw ta magsulob tag mask. Na kung mahimo kung wa ka importanteng lakaw ay lang sa gid og lakaw. So ingana lang. Then kaon ta mga sustansyadong pagkaon. Kung naatay mga utanon sa tua, mag-utan ta. So kay naaraman tas tong balay, kung mahimo kapananom ta mo utanon na kanang kamunggay, kanang tanglad, sa mga ukol ano ba? Usahin mo kay magkinahan ko tag kamunggay kay mangayo pa ta silingan. So kamong naamoy gamayng lugar da sa inyong duol ka tam na kamunggay pananom mo kamunggay tanglad kami lang diri sa Landmark Radio kay wa gyud mi katamnan diri ang lutoy na mo diri siminto na mo mong wa mi katamnan og mga tanon. Okay, so dasigon ta mo kamo mga naminaw karon kay naharam mo kita sa panimalay no karon mga panahon na kay tungod ining community quarantine, di man ta ka laag-laag. So natira kong panahon paghimo ana. Nya para nga minus-minusan tong stress o makahigawag kahigwaos, labi na kamong uban nga dunay mga kapamilya nga wa di sa inyo, to sa laing lugar, di katabok kay mo lagi na community quarantine. Pan kanang naay magampo, magbasag Bible kung dami bilis ninyo nya. Paminamos mga programa ng Buddhist Landmark Radio. Magpatukar may dirig mga Kristohanong awit nga makapawa sa stress. Ato lang hinuduman nga ang atong kinabuhi nas kamot sa Ginoo. Ang kinabuhi sa mga anak, atong kapamilya nas kamot sa Ginoo. Mahangil sa Ginoo nga bantayan atong mga kapamilya o kita mismo. So nahinaot ko no nga ang atong sibya diri Landmark Radio dunay kahimuan da sa inyong mga kinabuhi. Mga kilaan, grasya ra gid og kaluoy sa Ginoo nga buhi pa ta. Pasalamat ta nga tungod po sa grasya ug kaluoy sa Ginoo makaangkon po ta og kaluwasan sa atong kalag. Kasubo nga pamalandungon nga ang taong sama ko may katungod sa pagpangandoy sa langit nun nga luna kay ang sala mao'y hinungdan sa himaya akong nakapsan kining tanan akong bayaran sa impierno pag-aantusan. Grasya o kaluoy akong gikinahanglan kaya ko walay kagahom sa pagluwas sa akong kalag amiling dugo lang ang tubag nga giula dito sa krus kini makaplagan diha kang Kristo. Pagkatahong nga pagahandumon sa gibuhat ni Jesus wala niya gitalikdan kaula o kasakitan gugma niya mao'y hinungdan nga ang langit iyang gibiyaan akong sala iyang gipasan
aron ako may kaluwasan. Grasya o kaluoy akong nabatunan. Gihatag niyang walay langay, ang relasyong di ko angay. Dakong pabor di mabayran, sa salapi ug bulawan. Angay nga lagaran, si Kristo Jesus. Buot nga una-unaon, si kinsa ko nga pagkamatyan. Sa halang dunog balaan, nga gipakasadaan. Grasya o kaluoy akong nabatunan. Gihatag niyang walay langay, ang relasyong di ko angay. Dakong pabor di mabayran, sa salapi ug bulawan. Angay nga lagaran, si Kristo Jesus. Dakong pabor di mabayran, sa salapi ug bulawan. Angay simbahon, pasalamatan, alagaran, si Kristo Jesus. Dakong pabor dili mabayran, sa salapi ug bulawan. Mga higala, alang sa mga nagsaulog o mosaulog ugma sa kamatayon sa Ginoong Hesus. Although ato naman ang nang paghinumdum mo Ginoo, ang insakto gid anang pagkasulti is naghinumdum lang ta sa kamatayon ni Kristo Jesus sa krus. Dili kay ugma mamatay na sad siya. So dili patay ang Ginoo ugma. Dili siya patay ining kasabado, dili siya patay, buhi na siya hangtod sa kangturan. Kay kausa lamang gilansang ang Ginoo. Okay. Nganong gilansang ang Ginoo sa krus? Arang pagpaaga sa iyong rugo, arang paglukat kanato sa ito pagkamakasala. Gibayaran na itong kasalaanan. Sa unang Pedro 1:18 na inapulong sa Ginoo, tungod kay kamo nahibalo nga kamo wala gitubos pinaagi sa madunuton nga mga butang, sama sa plata ug bulawan, gikan sa inyong kawang nga pagkinabuhi, nga nadawat pinaagi sa tradisyon gikan sa inyong mga amahan, apan pinaagi sa berilohon nga dugo ni Kristo, nga sama sa usa ka nating karnero, nga walay daot ug walay mansa. Mahigala ang lukat sa atong pagkadaotan, dili kwarta, dili bulawan. So kamong mga kahigalaan nga naanad nga pamisahan ang inyong mga kaparintihan nga namatay na, kay pamasin lagi kuno nga pinaagis pamisa, malangito sila mahawas to gikan purgatorio, undangan na ninyo. Dili in taon mabayaran ang sala sa tao pinaagis kwarta. Dili. Kay kung maahon pa na, wala na lang unta magpakamatay si Kristo sa krus. Kung pwede ra maday nga kwarta ang ibayad sa kasalanan. Danim ingon nga, makatabang na kuno. Kung maahon na siya nga makatabang na, intawon ang wala day kwarta, wala ikapamisa, wala intawon, unsaon naman ang di sila malangit. Pabor sa mga milyonaryo, pabor sa mga negosyante, pabor sa mga tag-iyag dagkong mall, tag-iyag mga shipping company, airline company, mga hasindero, diba? Presidente, senador, pabor ni Manny Pacquiao kana asay binilyon, pabor ni Cynthia Villar kana asay sila binilyon ng kwarta. Na intawon ang mga badyaw, intawon ang mga car washer, intawon ang mga market vendor. Ang saan naman to sila? Luoy na guys sila, ay ano fair ang Ginoo? Ha?
Ano fair ang Ginoo kung pinaagis kwarta ang tao malangit? Kung pinaagis pamisa ang tao malangit? So kamong mga kadagkuan nga nagpasiugda ana sa inyong simbahan, pag hinulsol mo, tarungan yung tudlo ang inyong katawhan. Manubagin mo sa Ginoo mga panahon ana. Manubagin mo sa Ginoo yun. Daghang mga kalag sa mga tao na impyerno tungod ka nagsalig sila. Kunuhay, inikamatay nila para pamisahan na sila, malangit na sila. Diyan ang ingon ng Biblia. Dili pinaagi sa unsa gani plata ug bulawan. Apan sa unsa pinaagi sa binilhong dugo ni Kristo. Okay, so hinaut ko nga kining mga kamatuoran makapahigmata ni unta sa mga naminaw karon. Dili ni siya kay pagdaot kun dili nagsulti lang ko sa kamatuoran kay panalitan ha. Nagsangyaw mo ko diri sa radyo, magwali man ko sa radyo na kung di ka musulti ini, di ka makamata sa kamatuoran nga sayop na ina di ay magsalig lamang ka. So, usa ko sa mabasol kung maimpyerno ka or maimpyerno ang imo mga kahigalaan tungod kay nagsalig nga anang pamisa, bisag nakadungog mo na ako kay wa ko musulti sa kahanginan. So, kinaan mo kay kahaginan pagsulti sa kahanginan, musulti ko ana aron ikaw nga naminaw nako naara nimo. Basta kay umawat ka panahon, dili ka makamahay nako, di ka makamahay na model sa Landmark Radio, nga doon naman may kapasidad pagsulti sa kahanginan nga wa na mo himua. Kay ikaw mismo saksi nga nining adlaw, nining gabi una, nagsulti ko nimo ang kaluwasan, gipatud-an og dugo ni Kristo Jesus dito sa krus, maangko na to nga libre walay bayad. Dili pinaagi sa pagpamisa. Dili pinaagi pagbayad sa kwarta sa simbahan. Ibutang gina sa munahuna gyud. Ang kaluwasan maangkon kay gasa kana siya sa Ginoo. Dawaton pinagis pagtuo. Maangkon ni bisan kinsa. Ingon gani ang Ginoo sa ingon ang Biblia sa Roma kapitulo 10 bersikulo 13. Ang bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang bisan kinsa walay reliyosong diskriminasyon ang Ginoo. Ikaw nga naminaw karon bisan unsa pitinuohan nimo, basta motawag lamang ka sa Ginoo nga kinasingkasing. Kinasingkasing nga mudawat niya. Kinasingkasing kung mahinulsol ng kasalanan, mutuo ka nga kamatayan sa krus, paigo ng bayad sa mga kasalanan, maluwas ka. Kamo na naa sa pulong sa Ginoo. Okay. Dito sa istorya na to karon atong gibasa kanina mahigalaan. Dito sa Lucas kapitulo 18. Ang istorya sa Lucas kapitulo 18 nagisgot ni sa duha ka mga tao. Ang usa ka Fariseo, ang usa ka kobrador og buhis. Okay. Kining istorya ha, sambingay ni siya. Klaro nga sambingay kay mabasa man gini mo. Ingon ang bersikulo 9, ug siya misulti ni ining sambingay. So sambingay ni. Okay. So kaya sambingay man siya, dili ni siya literal nga nahitabo. Sambingay lamang ni. Apan mahibaluan nato og unsay katuyuan sa pagsulti sa mga sambingay, kay gisulti mismo ni Kristo Jesus na asa bersikulo 9. Ug siya misulti ni ining sambingay ngadto sa pipila nga nagsalig diha sa ilang mga kaugalingon nga sila matarong og nagmibiyay sa uban. So sa ato pa di ang tumong ini nga sambingay, kita di ay di ta magsalig sa atong kaugalingon pagkamatarong. O kung nagtuot ang tarong ta, ha? Atong kuryantong kaugalingon na di na to tamayan ang uban nga kumo nagtuot ang kanang umang tao, kumo kay mas tarong tatanawon kanila nga mao gina kita, no. Ha? Kaya pwede ang atong outward nga appearance o outward atong pagkamatarong dili na mo tinuod sulod sa atong kasing-kasing. Kaya pwede man manufacture ang outward nga pagkamatarong. Ha? Pwede man tarong tan-awon sa atong naong,
tarong tan-aon sa itong mga gawi, tarong tan-aon sa itong pamustura. Pero sa luyo di ini di ay. Ang Ginoo lang hibaw. Sumo ni tumong ini nga sambingay. Okay, so ato pa nagbasa. Versikulo 6. Duha ka tawo mitungas ngadto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa pa Fariseo ug ang lain maniningil og buhis. So, nanghisgot ni imong sabingay og duha ka tawo. 11. Ang Fariseo mismo mitindog og nag-ampo sa ingon, Dios, ako nagpasalamat kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tawo nga mga mangingilkil, mga dili matarong, mga mananapaw, o bisan ingon ni ining maningil og buhis. Okay. Ako nagpuasa kaduha sa ka simana. Ako naghatag og mga ikanapulo sa tanan nga akong naangkon. Sumo ni pasalamat sa Fariseo sa iyang kaulingon makikilaan. So kung imong tun-an kini pasalamat niya, iyang gi daig iyang kaulingon atubangan sa Ginoo. Unya ra ba sa iyang pagdaig sa iyang kaulingon, iyang gi komparar iyang kaulingon sa komparar guhis. Ingon siya diri, og bisan ingon ni ining ako dili ingon sa uban mga tao nga mga ngilkel og dili matarong nga manapaw, o bisan ingon ni ining maningil sa buhis. So gitandi niya ang kalingon sa maningil og buhis. Okay. Karon nag-ampo sad ang maningil sa buhis. Unsay iyang ampo niya? Og ang maniningil sa buhis na sa versikulo 13 nga nagatindog sa halayo, dili gani makayahat sa iyang mga mata ngadto sa langit. Apan na nagpamukpok ngadto sa iyang dughan nga nagaingon, Dios, pag manuluyon nga ni kanako nga usa ka makasasala. So ito makumparar ang pag-ampo ng duha ka tawo makikilaan. Ang Fariseo, nag-ampo siya. Nagpasalamat sa Ginoo. Pasalamat siya nga dili siya tigpangilkil. Abot sa parang tigpangilkil na extortioner ba? Dili matarong. Dili siya mananapaw. Di siya ingon ning maningil sa buhis. Inaingon siya, ako nagpuasa kaduha sa semana. Ako naghatag o mga ikanapulo sa tanan nga akong naangkon. Mutanang ko ninyo, nindot tarong ba ning Fariseo? Mahingala tarong ni siya. Tarong ni siya. Gani ingon si Kristo sa Mateo kapitulo 5 versikulo 20. Nga kung ang atong pagkamatarong dili gani mulabaw sa pagkamatarong sa Fariseo, dili ta makasud sa langit. Ako basahon ha. Mateo 5 kapitulo 5 versikulo 20. Si Kristo Jesus mismo namulong ini. Kay ako mag-ingon nga na kaninyo nga gawas kon ang inyong pagkamatarong mulabaw sa pagkamatarong sa mga eskriba ug sa mga Fariseo, kamo dili sa bisan unsang paagi makasulod sa ginharian sa langit. Di amo na. Sa ato paday kung gusto dito makasulod sa langit, atong palabuan ang pagkatarong ni ining Fariseo. Unsa gibuhat sa Fariseo? Magpuasa siya kaduha sa semana na. Na duha ka adlaw dahil hindi mo kaon ning Fariseo. Sa kasimana. Palabuan gina ninyo gyud kung gusto mo makasul sa langit. Ha? Ingon ang Fariseo, ako dili ingon sa ubang mga tao, ako dili tigpangilkil. Dili sa extortioner. Ako dili matarong, so tarong kini pagkatawa na siya. Ako dili mananapaw, so wa say kabit, wa say ikarelasyon nga laing babae. Loyal ni sa iyang asawa.
tapat ni siyang asawa. Nagpuasa ako kaduha sa kaadlaw sa kasimana. Tiyan mo na, kaduha sa kasimana. Ako naghatag og mga ikanapulo sa tanan nga akong naangkon. O, mihatag sa ikapulo sa tanan yang abot, tanan yang naan niya. Pangutana ko nimo, ikaw, nakahimo ka ini. Kay kung wa ka ni ikahimo ini, lisod ka, di ka makasud sa ginharian sa langit. Kay naingon ang sisulti sa Ginoo, gawas kon ang imong pagkamatarong mulabaw sa pagkamatarong sa Farisee, sa mga skriba o Parisiyo, di ka makasud sa ginharian sa langit. So kung di ka mo puasag kaduha sa kasimana na maligro ka nga di ka malangit. Na ka nang pagkamanapaw ra ba? Ingon ang Biblia nga, kung ikaw mo maibog sa kabay, sama ra nga ikaw nakapananapaw nga na kaniya. So, higpit yun. Kini pagkamatarong sa Parisiyo. Niya isulti ni Apostol Pablo ay, unsay isulti niya, ingon nga usa ka Parisiyo. Kaya kini si Apostol Pablo, Parisiyo man siya. Kaya kining Parisiyo, pagka-Parisiyo, sikta ni siya sa Judaism, mga Libita ni sila. Kini mga Libita, mga kuanis templo, mga alagad sa templo. Unya, doon ay mga sikta sa mga Parisiyo. Sikta. Na ang usa sa mga sikta is kining pagka-Parisiyo, ang usa kining Sadusiyo. Lain-lain is lang mga tinuuhan o lain ng baruganan. Pero kini sila, mahigpito ni sila, istrikto ni sila nga naningkamot sa pagtuman sa balaod sa balaod ni Moses. Okay. Unsa may kinabuhi ning usa ka Parisiyo. Atong basahon ang mahitungod kang Apostol Pablo Pilipos Kapitulo 3. Unsang matang sa pagkaparisyo sa Apostol Pablo, unsa may kinabuhi niya. Naingon din og makaplagan diha kaniya nga wala nakabaton sa kaulingon nga pagkamatarong. Nga iya sa balaod apan ni anang pinaagis pagtuo ni Kristo ang pagkamatarong nga iya sa Dios pinaagis pagtuo. Okay. Atong atrasan. Sudon sa versikulo 4. Pilipos 3:4. Ngayon niyo. Bisan nga ako nakahimo usab nga magbaton o pagsalig diha sa unod. Kung adunay laing tawo nga nagawnahuna nga siya adunay gibatunan nga niini nga siya makasalig diha sa unod, ako labaw pa. Gituli sa ikawalo ka adlaw gikan sa kaliwat ni Israel, gikan sa tribo ni Benjamin, usa ka Hebrewhanon gikan sa mga Hebrewhanon, labot sa balaod usa ka Parisiyo. May kun ang balaod kun hisgutan ko Parisiyo siya. Mahitungod sa kasibot nagalutos sa iglesia, labot sa pagkamatarong nga anaa sa balaod dili masaway. So walay ikasaway sa kinabuhi ni Apostol Pablo. So sa ato pa doon ay ang Parisiyo magisunan istrikto gini nagsunod sa balaod ni Moses. Dili siya masaway, way ikasaway mga tao sa iya. So mahigpiton gini nagsunod sa balaod ni Moses kining mga Parisiyo. Na ingon ra bang Biblia nga kung kita dili atong pagkamatarong mulabaw sa Parisiyo, di ta makasud sa hindanan sa langit. Okay, balikan na itong kuan. Katong Kobrador sa Buhis. Ang sisulti niya. So, di na makwestiyon ang pagkamatarong sa Fariseo. Tarong yun ang Fariseo tanaon. Sa standards mga tao, tarong yun. Okay. Dilitas, Kobrador sa Buhis.
unsay gihimo sa kubrador sa buhis. Og ang maniningil sa buhis nga nagatindog sa layo dili gani maka iyahat sa iyang mamata ngadto sa langit, ingon nga nagpamukpok sa iyang kaugalingon sa iyang dughan nga nagaingon, Dios, pag manuloy-on nga ni kanako nga usa ka makasasala. Karon sa itubag sa Ginoo ang sulti ni Jesus, ako magsulti kaninyo kining tawhana milugsong ngadto sa iyang balay nga gipakamatarong hinuon kaysa usa. Kay ang matag usa nga nagapataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug siya nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. So makaigsuunan atubangan dahil sa Ginoo, walay bili ang pagkamatarong sa Fariseo. Kaya nga naman, ang pagkamatarong nga dawaton sa Ginoo, kanang pagkamatarong nga labaw pas Fariseo. Nanakaroon, kinsa man kung presunaha nga labaw pagmatarong kay sa Fariseo? Naiba mo kinsa? Ang Dios. Kaya ang Fariseo bisan to atubangan sa mga tao tarong tanaon, pero di man gid ang tao tarong sa hunahuna sa pagbati. Kay pwede man ta naghimos kasuguan sa Ginoo, pero atong kasing-kasing na ay kasilo, kasina, kasuya, atong hunahuna bastos, di man ta kapugos ng hunahuna. Tarong tas tong buhat, pero atong pagbati kasing-kasing di ta kay bas, dili tarong. O so doon ay pagkamatarong nga angan itong kabuoton. Nan karon, kung ang pagkamatarong sa Dios mo ay mulabaw sa Fariseo, unsaon man nato nga himutang tarong pa kaysa nga ang pagkamatarong sa Dios maangko nato. Okay. Unsaon man nung ang pagkamatarong sa Dios maangko nato. Diritas sulti ni Apostol Pablo sa Filipos kapitulo 3. So, para ni Apostol Pablo katong iyang pagkamatarong sa iyang pagkaparisyo, wala to'y bili para niya. Giisip to niya nga, kuan, ha? Ang pasahon ha? Filipos kapitulo 3. Kasi ingon ni Apostol Pablo diri sa Filipos kapitulo 3. Mao ni makilaan. Excuse me. Nasa Mexico City, Apan unsa ang mga butang nga nahimong ganansya nga kanako, gadto akong giisip nga kapildihan tungod ni Kristo. Sa ito ba ang iyang kabut ingon nga sa kaparasiyo, ang iyang kwalifikasyon sa iyang pagkatao, ang status ingon sa ka Hebrehanon, ingon sa ka Israelitas, baliwala to para niya. 8. Oo, sa walay pagduha-duha, og ako nagaisip sa tanang mga butang nga kapildihan tungod sa pagkalabaw sa kahibalo, mahitugon ni Kristo Jesus nga akong Ginoo. Alang sa kang kinsa ako mianto sa kapildihan sa tanang mga butang, og nag-isip kanila nga biya lamang aron ako makaangko ni Kristo. 9. Og makaplagan diha kaniya nga wala nagabaton sa akong kaugalingon nga pagkamatarong. So, Fariseo siya. Naa siya pagkamatarong. Nga kanang nga pagkamatarong gani, ingon ang Ginoo nga kundi niyong labuan ang pagkamatarong sa usa ka Fariseo, di o makasul sa langit. Giisip ni Apostol Pablo nga ang pagkamatarong way pulos. O magkaplagan diha kaniya nga wala nagabaton sa akong kaugalingong pagkamatarong nga iya sa balaod. So kanang pagkamatarong atuad ay ang iyahad ilang pagkamatarong day katong pagkamatarong niya nga nagasubay siya sa balaod ni Moses, balaod sa Dios. Apa ni anang pinaagi sa pagtuo ni Kristo,
ang pagkamatarong nga iya sa Dios pinaagi sa pagtuo. Sa to pa di ay isipon ka sa Dios nga ang pagkamatarong niya naa nimo pinaagi sa pagtuo. Murag makuan ta hingang haton ha pinaagi sa pagtuo. Isipon ta matarong sa Dios. Matarong nga sama ta sa Dios kung mutuo ta. Mao may requirement sa Ginoo. Ha? Ako pasahon na. Og makaplagan diha kaniya nga wala nagabaton sa akong kaugalingon nga pagkamatarong nga iya sa balaod. Apa ni anang pagtuo, ni anang pinaagis pagtuo ni Kristo. Ang pagkamatarong nga iya sa Dios pinaagi sa pagtuo. Oh. Sa to ba ang pagkamatarong nga iya sa Pariseo, ang makalabaw ang pagkamatarong sa Dios. Kaya mas tarong man ang Dios kaysa Pariseo. Oh. Sa to ba kung kita ay doon natin pagsalig ni Kristo Jesus, mutuo ta niya, isipon ta sa Dios nga tarong ta. Murag di tali ka katuuan na pero mamanisod sa Ginoo. Isipon ka niyang tarong ka na ang pagkatarong nimo sama sa pagkatarong sa Dios. Manitog pagkamatarong nga sa Dios. Okay. Mao ni standard sa Ginoo. Mao man na ang iyang pamaagi. Og sumala sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 ug 9, ang mga pamaagi sa Dios labaw sa tong pamaagi. O ang hunahuna sa Dios labaw sa tong nahuna. Mo man ipaagi sa Dios ang ato ra mutuotan niya. Unsa pa ubang nga bersikulo nagsulti ana diritas Roma kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5. Okay? Roma 4 bersikulo 1-5. Nan unsa man ang atong ikasulti ni Abraham nga atong amahan labot sa unod sa iyang nakapalagan. 2. Kay kung si Abraham gipagkamatarong pa pinaagi sa mga binuhatan, siya adunay ikapasigarbo apan dili sa tubangan sa Dios. Sa tupad ay kung si Abraham da ikono tarong mo to si Abraham kay buutan na si Abraham. Kung ang pagkamatarong pa di ay pinaagi sa binuhatan, si Abraham na si kapasigarbo. Nakapasigarbo si Abraham. Pero dili sa Dios, kay di man na may pagkamatarong sa Dios, nga standard sa Dios. Ito basag balik ha? Kay kung si Abraham gipagkamatarong pa pinaagi sa binuhatan, siya adunay kapasigarbo. Apan dili sa atubangan sa Dios. Mabita na manghigilaan sa Efeso 2:8-9 niya, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. So nangaluwas na, luwas na ang taga-Efeso day kay mama sila gisultan sa Pablo. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. O kana dili sa inyong kaugalingon. Kana ang gasa sa Dios. Dili sa mga binuhatan. Aron walay bisan kinsa nga tawo nga magpasigarbo. Aron walay bisan kinsa nga tawo magpasigarbo. Di ta makapasigarbo sa tang talwasan. Makiyon ta nga ako ning pamaagin na luwas ko, kay buutan man gud ko mao na luwas ko, kay wala man gud koy bisyo mao na luwas ko, kay nang hinimba man gud ko mao na luwas ko, kay tighatagan man gud ko mao na luwas ko, kay mipikaon man ko sa mga pobre mao na luwas ko. Kaya ang mga nanghinabang ko sa mga tao karong panahon na nga dunay COVID outbreak sa mga tao, maong naluwas ko, dili may kailangan. Nindot ng mabutanga. Pero di na may atong saligan para maluwas ta. Ang atong saligan mao si Kristo Jesus. Kay kung si Abraham gipakamatarong tungod gipakatarong pinaagis sa binuhatan, siya adunay kapasigarbo apan dili sa tubangan sa Dios.
Kay unsa man ang ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip ngadto kaniya alang sa pagkamatarong. Ang sighimo ni Abraham, mituo siya sa Dios ug kadto giisip kaniya alang sa pagkamatarong. Sumo man ay paagi sa Dios nga kung mosalig kaniya, isipon ka ng tarong, mo man ang standard niya, mo man ang iyang pamaagi. Ang ato is musuon na lang ta sa pag-agi sa Dios. Di ta magbuhat-buhat og atong kaugaling pamaagi. 4. Karon ngadto kaniya nga nagabuhat, mao ang ganti nga wala giisip nga gikan sa grasya apan sa utang. Sa ato ba di ay kung ikaw di usa ka tawo nga luwas, magbuhat kag maayo, gantihan ka sa Dios. Pero dili na siya mao ang grasya. Ha? Kaya ang grasya, lahi man itong grasya. Ang grasya, kaluwasan man itong grasya. Di man pinagis binuhatan. 5. Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, tanaw ha, apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo nga kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, kinsa man ang nagapakamatarong sa dili Dios nun, ang Dios ni, o sa Kristo ni. Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. Nahibaw ko magkaisunan kamo nga nagsalig nga maluwas mo pinagis pagtuman sa kasuguan sa Ginoo, lisod mong dawat ini. Di ni lisod sabton, lisod lamang dawaton. Kay murag insulto sa tuang nga nagtingkamot ta maluwas niya, ang ato pagpaningkamot ay walay bilid ay sa Ginoo kay pinaagir ta sa pagtuo maluwas, isipon ta matarong sa Ginoo pinagis pagtuo. Mao may pamaagi sa Ginoo makahilaan. Og di ka mo abide ini nga standard sa Ginoo, kung di ka mo abide ini nga pamaagi sa Ginoo, mahimo kang usa ka naanas sa Roma Kapitulo 10. Basahon na. Unsa may description nimo sa Ginoo kung di ka mo upahiuyon ni ining maong pamaagi sa Ginoo. Nga ang pagkamatarong at bangang sa Ginoo ay kanang mutuo ka niya, mutuo ka ni Kristo Jesus. Nasa Roma 10. Okay. Mga igsuon, ang tinguha sa akong kasing-kasing o pag-ampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas. Nag-ampo sa Apostol Pablo nga maluwas unta ang mga taga-Israel. Kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Masibuton pero way kahibalo. Kay sila ingon nga walay kahibalo sa pagkamatarong sa Dios o nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Wa sila kahibalo sa pagkamatarong nga mo'y pamaagi sa Dios, gusto silang magbutbuot ug himo ilang kaugalingong pagkamatarong mo ni mga Hudiyo, mga Israelitas. Doon ay paagi ang Ginoo nga isipon tang tarong, pero sila gusto sila nga maghimog ilang kauling pagmatarong. Magbutbuot sila ila. Okay, kapasahon na. Kay sila ingon nga walay kahibalo sa pagkamatarong sa Dios o nga naningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Wala ipailalom ang ilang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. 4. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Unsa gani? Alang sa matag usa nga nagatuo. So makikulaan, mao man ni standard sa Ginoo. Nga kung mutuo ka ni Kristo Jesus, himuon ka sa Dios nga pagkamatarong. Ang kanang pagkamatarong, mao na pagkamatarong sa Dios nga maangkon nimo. Pinagis pagtuo ni Kristo Jesus. So ang pagkamatarong maangkon nimo, pagkamatarong sa Dios. Labaw na ka sa pagkamatarong sa paresyo. Maingon ang Biblia, kung dili nimo palapasan o malabuan ang pagkamatarong sa paresyo, di ka makapanunod sa ginaan sa langit, di ka makasulod. Nang karon kinsa may tawahan ang tarong pagkasparesyo? Ang Dios. So kailangan ang pagkamatarong nimo
sibo sa pagmatarong sa Dios nakaron unsay standard sa Dios para isipon ka ning matarong. Mutuo ka sa iyang bugtong anak nga mao si Kristo Jesus. Mao man ipaagi sa Dios. Naara nimo mutuo subay ka nimo dili. Ha? Ingon ang Biblia, ha? Ang bisan kinsa nga nagatuo ka niya, makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Apan ang dili mo tuo ka niya, dili man kaangkon og kinabuhi hinunua. Ang kapungot sa Dios magpabilin niya kaniya. Higala, ha? Kinahanglan ka nga mutuo ni Kristo Jesus. Kinahanglan nimo nga dawaton si Kristo Jesus. Ikaw ning kalibutan mo biya.
May gabi iday alang kang Mr. o Mrs. Greg Narciso nga naa sa sungkulan sa lungsod sa Dawes, nga naa sa salang tindahan. Nagpaminaw sila sa mga programa sa Landmark Radio gikan sa buntag hanto sa gabi. So salamat kaayo Mr. and Mrs. Greg Narciso sa inyong pagsunod sa mga programa diri sa Landmark Radio. Hinaot kami nga doon na kamoy napupo nga maayong pagturunan, nahimo kaming kabahin sa imong Kristohano, sa imong kinabuhi, sa imong pagpangita sa kamatuoran diha sa Ginoo. Mga higala, wa naman tayo ikong panahon nang hinaot ko nga nahimo ko palangin ninyo karong gabi una. Kinis Pastor Anyan Morales, manimilit kinis pag-ingon, maayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. 106.9 FM, Landmark Radio.